tanaw, time po din sa tamo. Iya. Time check. Time check 4:48 PM pero dagom kayo, higit na kayo sa tanawon. Overtime na mi diri. Karon ang gamit kamo di baterya nga automatic siso. Isa na siya? Hakso? Hakso. Ano? Nani? Reciprocating hakso. Automatic na mong dala diri kay wala may kuryente diri good. Yaw na akong karpa, capture mo. Oh, tama. Ihawa ng karpa. Karpa. Karpa? Karpa. Capture mo, capture. Okay, capture. Salagsag niya. Salagsag? Oo. Pero nagabuak si... Ano yung pangalan ni mo, boss? Nito akong palayaw. Nito? Oo. Nito as in Nito? N-I? N-I. November India Tango Oscar. So si Pastor Nito Alito Lapid. Alito Lapid. So karon si Pastor Lito iyahang ina ikas ning kawayan. Kay mo na gamiton sa iyahang mga sa to salagsag. Salagsag. Salagsag sa atop sa purok. So ano niya mga napikas. Piso no? Okay. Oh, ipikas na niya ang kawayan. Gamiton na support sa atop. Mga pila ka buo kawayan imuhang kailangan bo sa pikas na. Pastor Nito. Kuan, kinahanglan gid mga gatasan siguro. Gatos kay nani. Oo. So kini. Oo. Kani 100 kay nani ang amuang i-prepare Okay. para sa atop. Ito ni. Pero kung dangaw, Oh. hingira na 20. Mga 20. Oo, 30 na. Okay. Okay. At katos lubay dia ganiha kay gipang upong-pong tong dikit sa lubay. Wa na koy butong diha. Pahulay sa sila mga bradix kay grabe pinutulay na nilag mga kawayan. Awang sa kataas na. I think this is 20 feet. Awang sa kataas na oh. Oh. Mga 20 feet lagi ni. Grabe. Sigluhan na may ginakarga ni Isoy. Woo! Hoy, Grabe Isoy ba? Ayun man. ay mga badiks, butong na naman tayo mga badiks. Anak. Wala sa uhaw. Lami kayo. Let's go. Let's go. So kini jud dayong trabaho sa roof. Atop kaning among purok nga bamboo. Isod jud siya kuti kay siya nga trabaho. So amo ang pagpusti isa ka adlaw kini tulo ka adlaw jud ning atop lang. Pag ina mo na taod ang ang tarp. Jud siya basa-basa nga trabaho. So tanaw ninyo na sila yung mga gipang taod na nila mga salagsag para maplastar ang iyahang tarpaulin nga roof. Alert na kayo ka na to. Alert na kayo ka na to. So kana
Ginaano siya, ginabarinahan siya, kay duno, gina-text ko siya. Text ko ang pag-connect animo sa mga salagsag dito sa iyahang process. Okay? Karon si Dato nagluto og kabayo. Karning kabayo day. Unsa may tawag ana imong putahe sa kabayo, Dato? Adobo. Adobo nimo? Adobo ni. Wala matiwas ito. Okay. Adobong kabayo. So ulo din siya sa kabayo, giilahang gi chop chop. Kita nimo napay ngipon no. Sarap din siya. Wow. So, first time ko ani makatilaw kung patilawon ko ani Dato. Sa kabayo nga adobo. Wow. May kini ba? Wow. Pag-mix na ni Dato. Isod kasi i-mix, gamay ang karahay. First time mi diri sa Sitio Siaw nga ka-experience og dalugdog. Ilat. Medyo kusog-kusog jud. So nasa taas si RJ, DJ, Mauro, Rumangabs, Brother Jerry ug si Brother nawala si Buboy. Grabe. Brother Buboy. Time check 4:48 PM pero dagom kayo. Ngit-ngit na kayo sa tanawon. Overtime na mi dire sa Tamugan Sitio Siaw. Di basta-basta nga trabaho ni ang mga pagkatok. Pag-provide dire pag-install aning mga salagsag para sa roofing. Putol na ba dyan taminga eh. Ulan na. Naulanan dyan mi dire. Trap mi. Sa Sitio Siaw. So kayong ulan. First time namo ni. Time check 5 PM. O di na maklaro ilang mga naong. Ngit-ngit na kayo. Ngit-ngita na. So kayong ulan. Kaya
Tupog sa iyo ko'y